Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kiningin yung GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasadigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nulsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ubang lugar sa Eastern Samar, gikuso-kuso na sa bagyong Ambo. Samtang Sugbo ug ubang bahin sa Central Visayas, pabiling nga panagsang pag-uwan-uwan. Talisay City Mayor ni Pilar Usab nga ipabilin sa ECQ ang syudad tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Isolation facility alang sa mga asymptomatic nga mga positibo sa swab test sa Lapu-Lapu City andam na. Hunagway sa duha ka barangay tanod sa Ermita, Cebu City, gigamit sa pagpanghulga kang Presidente Duterte. Laing adlaw sa rapid testing sa Mandaue City, gidagsa isip pagpangandam sa uban pagbalik sa trabaho. Ang kanyatong tangkal sa baboy, karon usa na ka mini swimming pool. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Karong hapon na posibleng mugawas ang resulta sa PCR test alang niadto nagpositibo sa rapid mass testing. Samtang isolation facility sa Lapu-Lapu City, 100% ng andam. Lugwayan og tulo ka adlaw ang rapid mass testing tungod kay ubos ang turnout. Siluan mayroon din sa report. Personal nga gisusi ni Mayor Jonard Ahumchan ang Lapu-Lapu City College nga mo'y magsilbing isolation facility alang niadtong nagpositive sa PCR test apan asymptomatic. Naandam na ang tanan nila mga basic nga panginahanglan samtang mag-estar sila dinhi sulod sa 14 ka adlaw. Sa mataglawak adunay na po ka mga beds nga may kaugalingong mga unlan, supply sa face mask, alcohol ug tissue. Tagsa-tagsa usab silang balde ug planggana nga gamiton sa ilang pagkaligo ug panglaba. May kaugalingon usab silang lamesa ug bangko ug hitsa sa mga electric fan. Sa mataglawak, aduna usay mga thermal gun aron sila regular nga maka-check sa ilang kaugalingong temperatura ug may cellphone aron sila makatawag sa mga medical staff kung may mabatyagang sintomas. For our medical staff, kompleto na ta. Natay kompleto ta atong PPE. Gikan sa ibabaw hangtod sa ubos, kompleto na. Kay lisod na kaayo nga if in case na ay mo develop og mild to moderate symptoms, simpre ato maginadtuon. May gimuntar usab nga mga CCTV camera aron ma-monitor sa mga medical staff ang kahimtang sa ilang mga pasyente. Sa mataglawak nakapaskin kining mga house rules aron mo'y mugiya sa mga pasyente sa mga angayan nilang buhaton samtang anaa dinhi sa facility. Hinuon matag karon og unya, mamahimo silang makagawas-gawas dinhi sa lobby aron usab makahanggap og hangin o baka makaadto sa CR aron motubag sa ilang mga personal nga panginahanglan. Apan gidili nga sila musaka o baka mo kanaog. Gani kini dinhi, butangan ni dinhi og lamesa nga mo'y magsilbing mubabag ug butanganan usab sa ilahang pagkaon ug sa ilang mga kinanan. Sa second floor, ipahimutang ang mga lalaking pasyente, samtang sa third floor ang mga babay. May 180 beds nga ipahimutang dinhi sa Lapu-Lapu City College.
kung dunay makita nato na nagpositibo nga asymptomatic, anhin na nato dadon diri. Ang ato lang, by tomorrow, we will start na katong mga naa sa ARC na mga asymptomatic, ato nang i-transfer diri. Samtang ipahibaw sa mayor nga tungod sa ubos nga turnout sa mga nagpaubos sa rapid mass testing, partikular na sa mga barangay sa mainland, lugwayan ug dugang tulo ka adlaw ang rapid mass testing nga mahumanunta karong Sabado. Bisag 70% lang sa ilahang turnout nga makita na nila, ila nang ma-analyze pag-ayo. So with that, makita na nato kung unsay atong buhaton. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besdak. Sa Mandawi City, gidagsa ang laing adlaw sa pagpahigayon og strategic rapid mass testing mga lumunopyo miadto sa City Hall grounds. Daghan ang niboluntaryo pagpatest agig pagpangandam kini sa himuon nga kining mga requisitos pagbalik na unya sa trabaho. Si Nico Serino sa report. Sa ground sa Mandawi City Hall, gipahigayon ang laing hugna sa rapid mass testing. Taas ang linya sa mga mihatag og consent alang niini. Blood sample ang kuhaon sa testing, pagsuta kung doon na ba'y mga antibodies ang usa ka tawo. In kaso magpositibo, himuon ang pagkuha kaniya og swab sample alang sa RT-PCR test, pagtino kung COVID ba ang mitakboy kaniya. Ang uban, migamit sa kagayunan, ugaling gamiton kini nga requirement kung magbalik trabaho na ang mga empleyado. Ganahan ko makaibaw kung naabatay positive ita, then if ever magani ma-isolate, then mausa ni gamay tabang na to sa atong dakbayan. Usa sad basin requirement sa trabahoan ba? At least na nakoy certificate kay pakita. Si Ginang Dona, usa ka OFW nga lumad nga taga Ubay, Bohol. Natanggong siya sa Sugbo uban sa iyang anak tungod sa ECQ. Nagpa-testing sila sa paninguha nga magamit kini isip usa sa mga requirements aron makauli na sa ilang probinsya. Actually na sila requirements, kaso lang, kani is rapid test lang. Ang requirements good nila is swab. So, first step lang pud ni. Then, hopefully day lang dawaton. But after ani siguro, murag swab man jud ilahang kuan. So, mag-parse ka diyo. Gidasig sa City Health Office ang mga kawani sa City Hall nga magpakuha sab og sample ug daghan ang misanong kaganiha. Mas maayo sab kuno nga maniguro na lang daan, labi na kanilang nagsigi pa og trabaho. Samtang alang kang councilor ni Risa Sun Ruiz, mas maayong gamiton sa katawhan ang higayon makapa-rapid test nga libre. Nindot kayo nga nakita nga nag City Hall, nya gi kuan gyud ba? Gi pahimuslan labi na gyud tong mamalik sa trabaho kay they will be perhaps be given a certificate nga negative sila makatrabaho sila. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Duha ka mga barangay tanod sa barangay Ermita ning Dakbayan Sugbo ang nabutang karon sa kontrobersiya sa social media tungod sa hulagway nila nga gigamit sa pagpanghulga sa presidente. Rason sa duhang dunay binuhatan kini sa ilahang kontra nga naghimo sab og dami account aron sila madaot. Ani ang report. Mao kini ang hulagway nga mikatap sa social media diin makita nga naghupot og armas ang duha ka mga lalaki samtang naay nakasuwat nga paghulgang patyon ang presidente. Ang naasoy mga lalaki mitahan sa National Bureau of Investigation Region 7 kinsa hugot nga mihimakak nga aduna sila planong daotan sa pangulo. Ang duha mga barangay tanod sa Ermita ug ilang silang Aldrin Cabigon ug Ringel Fajardo. Busa imposible kunong maghimo sila og tinunto. Pasabot sa duha nga ang hulagway nila nga naay armas dugay na ug nagpusing-pusing lang kuno sila kaniadto. Apan mao kini ang gikuha sa ubang tawo nga gipakatap sa giingon nilang fake account. Kanang gipost na tinud amo gina picture. Pero kanang gapost na nga sara Tagalog mo to nga Patrice Duterte. Kana di lang tinuod. Ana dami ang kago na siya. Kay buta na tilado kami sa mong barangay porque tanod kami. Nagpost mi nga nga di Mayo. Nana sila gidudahan nga nagpaluyo sa tinunto apan wa sila motug-an kinsa. Samtang gipasabot sa NBI nga gipaubos nila sa validation ang pamahayag sa duha isip kabahin sa ilang investigasyon. In the meantime, we are still evaluating all this before we will confirm whether to initiate action against them. Diles lang mo to dayon kay usoy ba nga kuan dami ang count.
na scam. Inat ko nga ila bitong tanawon ba. Kung tinuod bag dili kay kami sa mo sakit man namong dugan. Pahimangno sa NBI sa mga netizens nga magmatngon sa mga post sa social media kay masayran ni gihapon ug magukod sila sa balaod. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Andam na modawat og mga asymptomatic o walay sintomas nga mga pasyente sa COVID-19 ang Central Quarantine Facility sa Dakbayan sa Mandawi. Di paniguro sa syudad nga masusi sa DOH ang ilang pasilidad. Si Lico Sereno sa report. Minor nga mga trabaho na lang ang kuwang sa Mandawi City Central Quarantine Facility. Ang gym nga butangan sa mga magpositibo nga pasyente nga dunay mild ug moderate symptoms, halos na humana ang pagtrabaho. Gipaabot na lang nga mainstolar ug magamit ang mga air conditioning unit aron dili alimuot sa mga pasyente. Gipa-inspeksyon sa City Hall sa Department of Health ang pasilidad. Gusto maguta nga ma-certified DOH gid ang atong facility nga ang mga tao di mahadlok nga unsa man lang gihimo wa gyud certification from DOH. Gamay ra gyud kay mga gipausab sa DOH or gamay kay kuwang like ang pultahan imbis katong plastic lang pabutangan gid nila katong swing door. Sa pagkakaron, wala pa hinuoy nakapuyo nga pasyente sa facility. Apan gipaabot sa syudad, may mga paistaro na sa pasilidad kun mugawas na ang resulta sa mga swab testing nga gihimo. Ang mga nagpositibo sa rapid testing ipaubo sa swab test aron matino kung positibo ba sa COVID-19. Gibutyag ni Ruiz sa pagkakaron, andam na ang quarantine facility nga modawat sa mga asymptomatic patients. May mga building sa Central School nga gi-allocate alang sa mga walay gibati nga sintomas. Ang dito sa gawas katong mga buildings nga atong gipreparahan para sa mga asymptomatic, we are ready. Ang atong yung gihuwat ang resulta ni ining atong massive testing. Kumpleto na sab ang mga staff sa pasilidad ug nagpadayon na ang ilang gipahigayon nga simulation. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sugod karong Hunyo 1, tanang mga magtutudlo sa mga public school dito sa Central Visayas kinahanglang mo report na alang kini sa ilang orientation, training o uban pang pagpangandam human gipahibaw ni DepEd Secretary Leonard Brunes nga sa Agosto 24 magsugod na ang klase sa mga public schools. Adunay live report si P. Marie Dumabok. Fem. Babgi klaro ni DepEd Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga diha sa pagbalik sa mga magtutudlo sa pag-report karong Hunyo 1 dili kinahanglan nga moadto sila sa ilang mga tunggaan kundi ipaagi lang kini sa online o di ba sa mga bisan unsang paagi sa komunikasyon. Samtang nihimo usab ang DepEd 7 og pag-survey lokop rehiyon kalabot sa unsang modalities ang ilang mamahimong magamit diha sa pagpanudlo. Samtang nipaygayon usab sila og survey sa tukma nga pamaagi nga mamahimong sagupon sa mga magtutudlo pagtudlo diha sa mga estudyante. 94% na sa mga principal ukop sa Rehiyon 7 ang nakapili sa pamaagi diha sa pagtudlo. Sagad sa napili labi na sa mga rural areas ang face-to-face gyud. Anaw sa blended type kun adunay face-to-face ug nga may learning from home usab. Pipila usab sa division nipili sa online. Matod ni Jimenez tungod sa new normal nga sitwasyon, gimugatan nila nga mga essential lessons sa itudlo. Sa mga mupaygayon sa face-to-face, siguroon nga masunod ang social distancing. We want our principals also to own the kind of modality nga ilang i-implement sa ilang school because I believe by owning the kind of modality, they already have in mind what to do and what to prepare. Even the learners, we ask the pulse of the learners as to what kind of modality that they want also. Sa dili pa magamit ang mga tunghaan, siguro sab nila nga i-disinfect kini. Ilabi na kadtong gigamit karon nga isolation o quarantine center. Misog gito sab si Jimenez sa mga lokal nga kagamhanan ngang ilang pondo alang sa special education. Igahin sa pagpalit sa mga reusable face mask alang sa mga tinun-an og pagtutudlo. Lakip na mga sanitizer, thermal gun o guban pang gamit pagpakigbatok sa COVID. Mona, this is now, this is a very challenging school year because we are now implementing the new normal. So not only the teachers will share their expertise in teaching, even our parents, our stakeholders. So we need help.
Bob, giandam na usab karon sa mga kadagkuan sa DepEd 7 ug sa mga magtutudlo ang bag-ong learning self-kits kon self-learning kits, lakip na usab ang lesson guide materials alang na sa school year 2020 to 2021. Samtang diya sa social media account ni Dr. Jimenez ug sa DepEd tayo, gipadangat ang mga pagpahibalo kalabot sa kalambuan pa sa maong ahensya ug ang pagtubag sa mga pangutana nga gikan sa mga magtutudlo, ginikanan ug mga tinun-an. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live update. Napuna na usab og laing duha ka mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Naalarma ang mayor sa 11 kaso ug mihangyo sa Regional Interagency Task Force nga ipabilin ang syudad sa Enhanced Community Quarantine hangtod sa Mayo 31. Si Lian Singkulan sa report. Laing kaso sa COVID-19 ang natala na usab sa dakbayan sa Talisay. Sa kinatibukan, moabot na ngadto sa 10 ka kaso ang anaa sa dakbayan. Si patient number 9 sa Barangay San Isidro, nag-edad og 38 anyos, babae ug usa ka health worker. Samtang ang labing uwahing pasyente mao si patient number 10, 37 anyos nga may simptoma sama sa ubo. Apan matud sa mayor, naalarma siya sa maong sitwasyon, gumikan kay sikit-sikit ang mga panimay sa maong sityo sa Barangay Tangke. It's very alarming yun. And we are swabbing close members of the family now, other members that na in contact niya, and we have to wait, but gi-lockdown naman ang sitio where they live. Then stricto kayo ang musud o gawa sa tangke kay naa sa checkpoint ng police in both gawsanan dito. Gani ang mga personnel sa dakbayan, lakip na ang mga pulis, misusi na sa area o gikordon na usab kini. Nangandam na hinuon ang mayor kung ugaling may magpositibo man nga may close contact sa maong pasyente. Iya usab gidugang nga posibleng i-lockdown usab og mas dakong area kung ugaling makakatapman ang virus. Samtang mipadala na og suwat si Gulyas sa Regional IATF aron hangyoon nga lugwayan hangtod sa Mayo 31 ang ECQ. Ni-appeal ko sa IATF yesterday that kung pwede lang unta ang Talisay with its close proximity to Cebu City, dili lang sa unta ibutang under a GCQ. Maybe muhuwat lang mi kano sa malif sa Cebu City before mag GCQ said me. Uban ni Renate Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Padayong pagmonitor sa Bagyong Ambo, alas 12:15 kaganang udto nakatugpa na ang Bagyong Ambo sa San Policarpio sa Eastern Samar. Nakuhaan og video ni News Cooper Rolly Tenyoso gamit sa iyang cellphone ang pagkusukuso sa Bagyong Ambo sa lungsod sa San Policarpio, Eastern Samar. Samtang sa laing video nga kuha usab ni Renzel John Kepo-Kipo. Makita usab ang pagkusukuso ni Ambo sa laing bahin sa lungsod. Makita ang pagsayaw-sayaw sa punuan sa kahoy dihang gihapak kini sa hangin nga dala sa bagyo. Sa laing kuha ni Kupiko, makita usab ang kusog nga paghapak sa bawd sa dakbaybayon sa lungsod. May hapon na ang pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Si Typhoon Ambo nakalandfall na kini ganina alas 12:15 sa Udto sa may San Policarpio, Eastern Samar. Doon na kini dalang hangin nga sa gikusgon nga 150 kilometers per hour ni the center o pagunos nga dili sobra 185 kilometers per hour. Tungod niini, ang tibuok Eastern Visayas makasinati og gilad kayo nga panahon. Samtang ang nabiling bahin sa Visayas sakip na ang Metro Cebu makasinati o madag-umon ng kalangitan, inubanan sa katag nga hinay nga tuna sa kasarangan ng mga pagulan ug dunay higayon nga kusog ang mga pagulan sa panahon nga dunay pagpanugdog og kilat ilabi nga sa northern portion sa Cebu. Og tuod ning kalabuan sa maong bagyo, dunay gi-paibito nga tropical cyclone wind signal sa Bisayaan. Signal number 3 sa Northern Samar,
northern portion of Eastern Samar ug northern portion of Samar. Samtang ang signal number 2 sa Biliran, the rest of Samar, and the rest of Eastern Samar. Samtang ang signal number 1 sa northern portion sa Leyte. Para sa dugang detalye, may mong bisita sa atong official website, bagong.pagasa.ust.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Altiblat, daghang salamat. Igsoon sa 26 anyos babae nga gidakop sa CIDG tungod sa post nini sa social media nga nanghagad og mitanyag og 75 milyones ka pesos nga reward kung si kinsang makapatay ni Presidente Rodrigo Duterte, mitataw nga gihak ang account sa iyang igsoon sa iyang kanhi kapuyo. Si Luan Mirondina sa report. Sa wala pa dakpa sa CIDG-7 kagahapon ang 26 anyos nga si Maria Catherine Seron. Gipatawag siya ni Cordova Mayor Techi Sitoy Chu. Nasayran sa COVID Task Force sa Cordova nga gawa sa post ni ini sa social media nga mutanyag og reward nga 75 milyones pesos. Sa makapatay kang Presidente Rodrigo Duterte, may post usab si Catherine nga nanghimaraot sa mga sitoy. Sa CIDG, as what I've heard, ang iyang statement nga to gihack iyang account. So meaning, it's her account. Nga gihack lang. Pero sa iyang statement na mo, dili siya ang gahimo sa account. So nganong nakakuan kog na inconsistency ba? Gipasabot sa igsuon ni Catherine nga si John Paul Seron nga dili ang iyang manghod ang nagpost ni ini, kundili ang kanhi kapuyo ni Catherine. Apan gumikan sa kahadlok, wa na makapost si Catherine og pahibalo sa social media nga laing tawo ang nagamit sa social media account niya. Dugang ni John Paul, hilumon nga pagkataw si Catherine og dili kini mahilig mo post og mga pagpanaot sa gobyerno. Sila si John Paul og ang iyang inahan na problema kay buot unta nilang muduaw kang Catherine kinsa gitanggong sa CIDG-7 aron mahatdan og pagkaon og sapot apan wa sila'y masakyan. Kung mapamatud-an lang ni Seron nga dili siya ang nigamit sa mong account ug dili usab siya ang nagpost ni adto, andam ang lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Cordova nga moabag kaniya sa pagpasaka og kaso batok sa responsable ni ini. Okay siya, cooperate siya, and then okay sad siya nga i-turn over yung cellphone para i-investigate ug unsa pay mga moabot nga mga messages sa police. Okay man siya. So, mao lagi nakatuog gyud ko nga tinuod iyang sulti nga biktima lang pud siya. Sa katong ikaw nga kabalo ko nga lipay kay ka sa imong gibuhat nga tawar man gyud taning kalibutan nga nasa tay konsensya no nga hinaton ta nga makatulog kag himbing kaayo. Samtang gitataw sa CIDG nga sa korte na lang ipasabot ni Seron ang iyang habig. Mipasaka na ang CIDG og inciting to sedition batok kang Catherine. Bagong sistema karon no sa tuang provincial prosecutor nga kundiin ang atuang suspect diri na lang pinagi na lang sa tuang kaning messenger no ang online ang atuang contact para ma-inquest ang atuang suspect. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda. Usa ka security guard misurrender sa National Bureau of Investigation NBI 7. Human maduhig usab ang iyang pangalan sa Facebook post. Di na dunay mitanyag og 20,000 pesos alang kuno sa makapatay sa presidente. Ano ang report? Sa bangay ko madakop ng tao nga kinsaga pus-pus ana, kaya batasa na. Di ako kadawat ba? Di ako kadawat. Kabalaka og kahadlok ang gibati sa 22 anyos nga security guard gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kinsa mitahan sa NBI 7. Kini human malambigit sa pagpanghulga nga patyon ang presidente bugti sa 20,000 pesos nga gitanyag niya pinaagi sa social media. Matod ni Japal nga dunay mikuha siyang mahulagway o gihimuan kini og caption kalabot sa controversial nga post. Dili sab kuno sa iyang FB profile ang post. Suma niya nga dili niya mahimo ang pagtinguha sa kalautan sa presidente kay usa siya sa mga supporters nini. Gani sa FB profile sa security guard, sa buwan sa Marso pa makita ang mga mensahe nga nagdayeg sa Pangulo. Ang ari ko tungod kay ngayo kog katahuran
nga ang ari ko dili kay nga ingon nga ako'y nag-post ana, dili. Ang ari ko tungod kay kanang limpyohon ako akong kaugalingon tungod wa ko ga-post ana, wa ko kabuhat ana. Bisag lang taon dito akong post sa mga gamit nako nga account supported kay kong Duterte. Buot niyang malimpyuhan ang iyahang pangalan, busa nagpatimaw siya sa NBI. I-validate pa usab sa NBI ang pamahayag ni Japal. Ang stand sa NBI, natay particular law which penalizes this kind of criminal acts, inciting to sedition. Then kung ipaagi sa internet, additional case in relation dun sa cybercrime law. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Konsihal sa Barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay gipasangin lang nanuok sa magtutudlo sa Talisay City College nga usa ka Social Amelioration Program representative ang dinakpan miingon nga nadala lang siya sa iyang kalagot. Si Lian Singkulan sa report. Ikay Marl, ana naman siya, ana katapusan naglingkod gyapon ko. Wala ko ni react niya gituok naman siya, ana naman siya. Ayo ana sir. Presko pa sa hunahuna sa nakasaksi ang nasinati sa kauban nilang maestro nga si Marl Vincent Labitad nga gituok ni Konsehal Randy Gabas sa Barangay Tangke sulod sa usa ka tunghaan sa Dakbayan. Sa kuha sa CCTV, makita ang pag-abot nila ni Gabas nga may kuyog mga alas 9 gahapon sa buntag. Makita usab ang pagdinaganay sa laing duha ka mga tawo nga giingong nangayo og tabang kay niadtong higayuna na diay nahitabo ang insidente. Didto na miabot ang kapulisan. Matud sa biktima, wa man hinuon siya bunog sa iyang lawas. Apan nangayo siya og hustisya sa nahitabo. Busa mo pasaka siya og reklamo batok sa konsehal. Ikalit sa akong luyong. So nasa ko wala gidukol ko niya. Gituok. Nya witness napatoy mga taga-tangke diri nga mga katingpang dikyo nila nga nangari kay supposedly imit na mo. Nga mo gyud guarantee nga ma-qualify gyud sila. Kana naman sila sa among records na trace naman ang unami kompleto nga mga documents tanan. Mo to na-shock na lang ko. Usa sila bitad ka sa representative uban sa laing mga magtutudlo. Nabarog na ko. Nga dayon mo na to nga daghang gasag mga stulti gitret ko. Daghang kuno kay naglungot-lungot nako. Kasamtangan karong gitanggong ang konsehal sa facility nga anaa sa barangay Kansuhong Gym. Apan mi pasabot nga nadara siya sa iyang gibati tungod sa tabi-tabi nga iyang nadunggan. Kana natingob lang gina siya kay halos kada adlaw ang mga tawo nga reklamo na mo dito. Ina lagi pangutana ngano wala kadawat nga nakapila pa nag-form. Ang pangutana asa form pa dong. Ari na mo tanan yang way na tuok, way ni sumbag wala. Ako sa gana kani akong tudlo na dapat siyang na sa akong kalagot. Ako sa gitukumot. We will be filing a charge of direct assault against the suspect because according to our investigation and as relayed by the victim and witnesses, the suspect attacked the victim while the victim is in the performance of his function. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Mga kapuso, as of 4 o'clock karong ngayong hapon, mao kini ang sitwasyon dito sa Ormoc City. Din malinaw na human mi kuso-kuso ang bagyong Ambo sa pipila ka mga lugar dito sa Eastern Visayas, no? Labi pa sa Samar and Leyte provinces. Pero monitoron ang sitwasyon dito sa Ormoc. Medyo malinaw na. Ito makita hinoon ang paghapak sa mga dagkong mga bawod diya silang kabaybayunan. Apan normal na ang sitwasyon sa weather condition sa maong Dakbayan o sa ubang mga lugar dito sa Eastern Visayas. Nakatala og ikaduhang kaso sa COVID-19 ang Bohol. Human nagpositibo ang usa sa mga OFW nga miabot sa silingan natong lalawigan nitong Abril 28. Sumapa ni Bohol Governor Arthur Yap sa confirmatory PCR test nga gipahigyaw sa duha ka mga OFW sa Manila. Usa ang nagpositibo sa COVID-19 o usa ang nagnegatibo. Base sa protocol kay asymptomatic ang maong pasyente, naka-isolate kini o sa pagkakaroon sa quarantine facility dito sa lalawigan sa Bohol. Di pahigan usab o ang DOH o laing test kagahapon
samtang gihuwat ang resulta sa kaduhang PCR test sa laing mga OFW. Kansang resulta mo'y basihanan kung makapauli ba sila sa presenters sa mga lungsod dito sa Bohol. Ang kaso sa coronavirus nga natala sa maong lalawigan o katulong kaso sa Pilipinas mao katong Chinese tourist nga miabot sa lalawigan niadto pambuwan sa Enero. Apan naka-recover na kini og nakapauli na ngadto sa China. Samtang giapilar si Governor Yap sa mga bulanon nga sundon yun ang quarantine measures aron malikay kini sa virus nagpuyo sa bay kung mugawas magani kinahanglan yun ang magsulob og face mask. Nag-negatibo sa COVID test ang 7 sa 11 ka mga kabanay ug higala sa 36 anyos nga kanhi PDL nga taga-Katarman kinsa nasutang nagpositibo sa COVID-19. Sila ang first generation contact sa PDL dihang nakauli kini sa barangay Katarman, Cordova gikan sa Mandaue City Jail niadtong Abril 28. Lakip sa ipabos sa swab test ang pipila ka mga sakop sa DRRMO o City Social Welfare Service sa lungsod kinsa nakahimama usab sa PDL sa nakalabayang mga semana. Ang barangay pabilin paghihapong ipaubos sa lockdown. Sa gipatuman nga community quarantine sa halos tanang bahin sa nasod. Usa sa gidili mo ang pagligo sa mga beach resorts. Apan halos tanan na usab ang nangindahay nga makaligo na sa dagat. Ilabi na nga ting-init karon ug nasolusyonan kini sa usa ka pamilya. Human nga ang ilahang amahan, naghimo og low budget nga swimming pool diha lang sa ilang tugkaran. Ang post ni Blessy Reyes niadtong Domingo kabahin sa ilang journey sa paghimo sa ilahang low budget swimming pool, miani na og 63,000 shares, 7,000 comments ug 28,000 reactions sulod lang sa tulo ka adlaw. Ang tangkal kaniadto sa baboy nahimong swimming pool ug nahumansud lang sa unong ka adlaw. Migasto lang sila og 4,000 pesos alang sa hollow blocks ug bus. Samtang nagtinabangay na sila sa pagpintal ug sa pag-decorate niini gamit ang mga materyales nga anaan na daan sa ilang panimay. Ug atol gayud sa Mother's Day celebration, nagamit sa pamilya ang ilang low-budget swimming pool. Mga kapuso, inyo makita kining maong episode ug ang mga importante ug mga dagkong lokal nga mga balita si GMA Regional TV's official website www.gmaregionaltv.com ug bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Mga kapuso, wala man ta direktang naigo sa Baguio apan magmatngon gihapon kita kay kalit-kalit nga uwan. O mga kapuso, magpabilin nga stay at home o mosunod yun sa mga guidelines nga ubos gihapon kita karon sa modified enhanced community quarantine. Salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro. Maayong hapon mga kapuso.